ka, Paps. Nasam, Mr. Mulag. Pagkaamang Pipinas na una. Gutom kayo ito eh. Ilihan, masalawas. Pagtarong na ko, hurot ng ngipon ni mo ron. Atik namanggod. Sus, eh naman siglalis yan eh, pagkaon rin oh. Paps. Wala. Patagay na ko ano, be. Sama ni Paps, limonsito, maning nga dagko. Si limonsito nga dagko, pataka naman ni mga bataan ni sangkis na. Sa mga mata na, wakay lang putas. Mao lagi na, panarbaho pud mo para makapalit po mo mga ingon ani. So all man ang umong gid nakitag trabaho. Bitaw, nag-apply mo kong trabaho. Ana siya nga tiksan na daw ko. Naguba na lang kong cellphone, wag gi text nga nabot na ko. Oh, tirada na niya, tambay-tambay man lagi. Sabihan na ako ng mga way trabaho dire engineer. Uy, way trabaho. Sakto kay nag-hiring ko kay nami project. Oh, baka hindi na trabaho, apply ninyo. Unsa man nga trabaho engineer? Balag bisag unsa nga trabaho nir, basta wa kwarta lang. Oh, sakto na may mga lisensya kay bakante to ko mga heavy equipment dito eh, mga driver. Ay nako lisensya ay bisan pag specific kung driban. Oh, nya ikaw da mulag, na kay lisensya. Aw, Naani Roy? IBCD hantod si. Ah, mo ba nya ka ng bata, unsa man ni apil na? Ay ner, ay na apil na ner, kay nang eskwela pa ni ner. Aw, abi na umapil po na sa trabaho. Pero karon, pwede na mo magsugod na? Kandi. Daan lagi trabaho ko eh. Kaya sa may paabot ninyo. Magpaabot ra ko dito sa site. Muna ra ko niya. Sige ner, adto na meron. Karon na dayon. Lakaw na mo. Sa panigulat niyo pa sina. Tara. Sus, Ginoo ko asa naman itong mga bata ato lang ayan, man kayo. Uy, ner, nanami! Yung mga bata ni dugayan ninyo, oy. Engineer, ano yung site dere? Kamaisan man ni. Kamaisan na, muon itong site dere sa atong itindugan ron. Pero tay sa nir. Asa ba namong driver nga bako diri og dump truck? Ay, naunsa man day mo. Wala mo kabantay na nakaload na mga inao. Driver na lay ko lang. Ay, sa to. Remember ko, engineer ba? Pamilyar kay sa kuwasa. Hindi na ko ito nakitaan, ha? Ito, Paps. Murag nakabantay pa ko. Ay, tama to. Yung mga man itong nalisuan. Ay, oo. Ay, dump truck dere. Sam ni mga bata ni. Darao! May klaro!